Okay. Gaya naka-live. Pasensya na mga igsoon, nawala ang internet. So nag-data na po ko. Sugmat na po siya. I don't know kung ano ni. Ngani sa ni ganinang buntag ba? Lubat ka na? Lubat. Rangkuan man siguro to. 18. So, pasensya na mga igsoon na wala ang ato ang live filmero na pod. Tungod kay kuan siya. Wala ang internet sa wifi nganong pa niya. Kanina pagsimba wala man, karon nag-data ta. So ako sa ni-share mga igsoon, diha na pa yung mga viewers kanina. Mabungahong kagabiyon diha, excited na batanan sa pagboto ugma. Sumo na atong topic karon igsoon. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Uli ubat ka na? Nasa mga 18 naman siguro to. Okay. Good evening everyone. So, mag-live ta karon. Naatay hisgutan may tungod ni sa ugma kanang pagboto ba. Sa Bible, naapoy mga event sa Bible igsuon diin kuha sila, nag-select sila og mga tao aron himong leader. Mao na tong hisgutan kay ugma. Boto naman kita, no? So, mauna nga kinahanglan ato ning pamalandungan una kaning pulong sa Ginoo may tungod sa pag-select, pagbuto ba kay ngani maguni importante sa niigsoon kay ang ato ang ugma, ang atong unahan depende sa atong gipili karon, no? Kung unsa atong pilion karon nga butuhan, of course mo resulta na siya unya mo impact siya sa kana nga choice, decision nga himuon nato, mo impact sad na siya sa ato ang pagkinabuhi sa unahan. Amen. Mo impact siya sa kauswagan, pag-asenso sa atong lungsod, sa atong komunidad. Mao nang kita igsoon nga mga mubuto, natay mga dapat i-consider, no? Aron ato ginang pilio ng tawhana ug ato na siyang isidan ang iyang number dito, kung say number niya, no? Or unsay number nila kay para sa ni sa ato ang ugma pohon kaugmaon. Anyway, pasensya na ganina kay nagsigi og kuan ang nagkabuang ang wifi na to ba nya kanang kuan bitaw nang nawawa siya atong PLDT diri ug nay nagtan-aw dia taga PLDT ngano man ni, no? Mao na mga igsuon nga nagdata ra ko, salamat sa Ginoo kay diha pa may matilok sa ato ang GCash ba. So akong gi-load kay gusto ko mag-live ta, gusto ko nga before ta matulog mamalandong tas pulong sa Ginoo. Mubo ra ni igsoon ang atong topic for tonight is about may tungod sa pagboto na to ug mga adlaw. Kay kinahanglan ta igsoon. Kinahanglan nga kabalo tas angay na tong buhaton, no? Ang uban karon siguro kumusta man mo day? Excited siguro, no? Nya matod pa nila ang uban daw karon kay wala na sila naglock sa ilahang pultahan igsoon kay naghuwat pa og kamangon. O kabalo ko nga nagkulbaan na ron ang uban nga mga kandidato, labi na kanang bitong init kayo. O diri sa Moa igsoon sa Clarin, Bohol, walay kontra ang among mayor o among vice.
So ang walay tulog rong kagabion ang mga kagawad, no? Ang uban nagsige na grosaryo, sige ampo, nagluhod na kay ngano man aron grasyahan sila paboran ug mga adlaw. Pero mao lang niya akong ikasulti sa if ever na ay makadungog karon nga apil ka sa ningdagan, usa ka sa candidates. Mas mayo ginang atong dawaton ang resulta. Daog man o pildi ang tanan na anas pagtugot sa Ginoo. Amen. So dili na to mapugos si Lord kung dili pa ato ang panahon or kung dili itugot sa Ginoo nga kita ang mulingkod. Amen. Ana ra na nyo kita pud mga butante ako mobuto man ugma. Sports lang good no. Kaya ang uban man gud igsoon eleksyon na magkabangi na unya madaot na ang ilahang relasyon kaniadto ba nga close ka sila sa una tungod lang kay dili sila pareha og mayor, vice mayor or kagawad. Kuan ka nang naguba ang ilang mayong relasyon. Ayaw itugot igsoon nga maguba ang relationship tungod lang kay lain tag kandidato labanan. Amen. Ana man gina igsoon, no? Di man nato kontrolado ang choice, ang desisyon sa isikatawo nato. Kay kung magpa-control man gud punta sa isikatawo nato atong desisyon, mura ra na og atong gibaligya bitaw ang atong dungog, ang atong katungod, dili sad pwede na. Amen. Kay kita laylain man ta og opinion. Ang ato lang aning pamalandungan karong kagabion kung unsa ang mga kinaiya ug unsa ang behavior, unsa ang gitawag og mga capability sakto ba ko sa mga tao nga angay iboto na to. Kaya ang atong pagboto karon igsoon mo impact na sa mahitabo sa unahan sa atong mga anak nato, sa atong komunidad, sa atong lungsod. Importante ang pagboto. Sa pulong sa Ginoo igsoon akong gibalikon ni naay mga event didto nga ang alagad sa Ginoo nagpili pod og mga leader aron mangulo. Amen. So it's biblical sa nang magboto-boto. Unang ugma mayong pagboto og uban sa lamdag sa Ginoo. Amen. So maora gina ang ako ang gituyo igsoon nga mag-live ta karon. Lahi ni ang atong topic karon, medyo special ni siya mga igsoon and I think it is very interesting kay lahi ni siya nga topic sa mga previous live na to kay may tungod man to sa atong pagkinabuhing Kristohanon. Pero kani igsoon, may tungod man sa ni sa atong kinabuhing Kristohanon nga inigboto na to, mailahan magita nga sa atong pagkakristohanon, no? Kay basin ba og mausab ta ang atong pagkakristohanon tungod kay naay gi-offer ang sikatawo nato. Ma-change ba, mausab ang atong katungod, no? Ang atong gibarugan ba, no? Ang barug man tas kamatuoran kay Kristohanon gud ta siyempre ang ato jung dapigan ang ato jung butuhan kana po nang nay Ginoo nay kadlok sa Ginoo kay Kristohanon man ta ug naa may mga wise voters igsoon kanang mga Kristohanon na kanang mga nay kadlok sa Ginoo di gyud na mailad og mapalit og kwarta. Amen ba? Okay, so ako sang shout out bit tanang mga OFW, shout out tanan tanang mga subscribers, mga star senders ani nga page, thank you kaayo. Mga new followers, welcome kay mo nga page Luzon, Visayas and Mindanao. Shout out sa tanang butante sa Luzon, Visayas and Mindanao. Pamalandungan nato ng mensahe, it's biblical, may tungod sa pagboto kung unsay atong i-consider before ta mobutar base or pinasikad sa pulong sa Ginoo. Amen. Praise the Lord. Ngayon nagtanaw diha nga mga kandidato, mabungahong kagabihion ninyo. Relax lang, chill lang. Ayaw ka stress mo diha nga ba hindi mo katug ba na wa mo'y tugpa ugma, no? Relax lang mga igsoon kay ang tanan I believe kontrolado sa ni sa Ginoo. Painumdom lang niya akong himuon karon igsoon kay moboto na magita ugma dili na kapugngan. Amen. So before we start, okay? Anyway guys, before I pray ako dang gi shout out no ang mga kapulisan, ang mga barangay tanod, ang mga yes kana jo mga kapulisan nga kabalo ko nga tomorrow is a busy day. Busy jud kayo kay ipang-deploy mo sa bisan asa nga station nga naay anha magbuto. Kabalo ka na, no? So mao na nga namo sa akong pag-ampo and of course do your best nga malipay si Lord. Amen. Kay mao man na inyong gipanumpahan sa, no? Shout out sa tanang mga kapulisan nga magbantay sa botohan sa eleksyon ugmang adlaw. Ang akong prayer na kaninyo. Okay? So let's pray. Father in heaven, Lord God, ining taknas kagabion, mamalandong mi sa imong pulong, Ginoo. Ang among topic karon tonight, Lord God, may tungod sa pagboto. It's biblical, Lord God, nga kami magpili sa mi og leader kay sa panahon nimo, Ginoo, sa panahon sa Old Testament na ay mga event nga nagpili sad sila og leader
para maoy mangulo. So sama og mga adlaw, Lord God, magpili mi og angay namong iboto, butaran, giyahi mi, lamdagi mong unahuna, tabangi mi Ginoo. Kay gusto mi Ginoo nga ang among iboto kana kung uyon sa imong kabubuton, Lord God. Salamat, Lord. I-bless ang mga viewers karon. I pray nga as we listen to your word tonight, mabati na mo imong presensya. Holy Spirit, gi-welcome ka namo. Tagaimig kasing-kasing nga takos ang ngayan and teachable, Lord God. Willing mo sunod sa imuhang balaang pulong. Lord God, we invite your presence. Holy Spirit, we invite you. Let your will be done. Wailan among gipataas karon, ikaw lamang Ginoo. Ang nabiling panahon, among itugyan kanimo. Salamat daan sa kadaugan, Ginoo. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Imo tong kuan imo ha, gi-charge. Sagdi lang. So, ambi tong kamama, biibta na tong cellphone ni mama kay tanawon ako. Hello again, igsoon atong i-share atong live for tonight kay may tungod ni sa pagbuto, no? Aron makabalo sad sila na idea ba ngani kay sa Bible naa sad ni nag-select sila, nagpili sila og mga leader aron mangulo igsoon. Okay? Praise the Lord. So, ako sa ning tanawon ni diribe. So, please mention your friends and loved ones in the comment section. Praise the Lord. Okay. Kay magsugod na ta mga kaigsuunan. Wait a minute. So, diam din yung mga kuminto gamay diri. Ako ko ni basahon bi. Praise the Lord. Okay. Thank you, Sister Angelica P. Luwayon for typing at followers at highlights. Blessings, man of God. Rixel Neri. Sikuan man ni kaila man mi ani. From Jinsan man siguro ni. Pastor, ikaw ni Pastor Rixel Neri. God bless you. Okay. So, watching from Dumaguete, Pastor si Daryl Lee. God bless you, brother. Good evening. Okay. Alright. Okay, so let's start. Igsoon kay gabi na, alas 10 na. Unya, mauna lagi ni, mauna niya akong gingon, igsoon. Dili na kapugnan nga ug mga adlaw butuhan na gyud, no? So, I pray and I declare nga ang ato jong himuon nga ang atong choice gyud mao sad ang kabubuton sa Ginoo. Shout out Brad Elmer Riquelio Batulanon. Brad na ko ni long live kanunay Brad, mayong pagbuto og mga adlaw. Shout out ako mga brad abi sa Alpha Caparo. Okay? Og sa Sayas Skeptron in Arms kay pataas na tungalan sa Ginoo. Joe Javier. Salamat sa Ginoo sa word. Shout out Pastor Javier family from Iligan. So many Tipanoy Landless ayog lihok nak. Good evening Pastor, good evening sad Sister Ermarie Magsayo. Murag mga OFW di man ni buto siguro. No? So salamat sa higayon nga inyong gihatag. Dili ba sa mga kuan ba, I mean mga sa lungsod dili man na sila mabuto. So pagbuto nga na dito sa mga senador siguro. Okay. Ako apil no mayong pagbuto no sa tanan. Okay? Mayang gabi, Pastor James from Brother Mario Cardines Jr. Let's start. Na ako'y basahon direksyon, magdali ta, no? Okay, gabi na kayo. Alas 10 na, niya. Sayo pa kuno mata, ugma, kay mubuto ko, no? Kay ang schedule sa senior naman, senior man akong papa, Ikson. 5 to 7, sayo, ano? Wala init pa ba? Okay, so na ako'y basahon direksyon mga Ikson sa Deuteronomio. Mao ni ang panahon, Ikson, nga ang nag-lead sa mga katawan sa Diyos si Moises, okay? So, akong basahon diri igsoon ang Deuteronomy 1:12 to 13. Okay. Anong naaman ni? Wait sa mga igsoon. Unsa man ni nakakonect sa akong asawa? Wala man, okay man. Okay. So, ingon diri mga igsoon ang pulong sa Ginoo sa Deuteronomio 1:12 hangtod sa 13. May tungod ni sa pagbuto at tanawa.
Apan dili gayud, ingon si Moises, apan dili gayud ako makaantos kung ako lamang ang magdumala kaninyo ug maghusay sa inyong kasungian. 13, busa gikan sa inyong tagsa-tagsa kabanay. Dara, pagpili, mao na ni ugma, magpili ta. Pagpili kamo og mga taong maalamon, may katakos ug may kasinatian, ug himuon ko sila nga inyong mga pangulo. Again, akong balikon mga igsoon, Deuteronomio Kapitulo 1, versikulo 12 hangtod sa 13, apan dili gayud, ingon si Moises, apan dili gayud ako makaantos kung ako lamang ang magdumala kaninyo ug maghusay sa inyong kasungian. Next line, busa gikan sa inyong tagsa kabanay, pagpili kamo og mga taong maalamon, may katakos, ug may kasinatian, ug himuon ko sila nga inyong mga pangulo. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. Shout out Pastor Marlon Cotamura, butar na taugma pastor. Ako na itong gi-shout out ang dawahon be. Isila sa dawahon, kalimot ko ba? Nagdali man ta. So, shout out na ko si Sister, kinsa man tong naadari be. Kay maglanog-lanog ta sa dawahon, pero nangatuog na siguro sila ni. So, akong gi-shout out si Sister Lilia o si Brad PD Pinula from the islands of Dawahon, Southern Leyte. Okay? Praise the Lord. So, lanog-lanog daw ta dito pirwinte igsoon. Okay? So, atong balikon igsoon atong teksto, ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. Sa panahon ni Moises, nagpili sad siya igsoon og mga pangulo, mga leader. Iyang giingnan ang iyang mga katawhan igsoon nga mao ni pagpili mo, okay, sa inyong mga banay, magpili mo dito og leader nga mahihimuon nga pangulo daw. Okay? So karon igsoon, mao ni akong gipili nga versad kay gusto ko nga ato ning pamalandungag maayo before ta mo decision kay ug mga adlaw mubuto na ta og atuan ang katungod. Amen. Maayong pagbuto sa tanan. Okay. Ingon diri mga igsoon ay mga i-consider na to igsoon nga gitawag og mga kinaiya, mga karakter sa angayng ibuto ug mao ni atong timan-an. Ayaw mo pada sa dagko kay hatag, ayaw mo pada sa uwan-uwan kung dili paminawa ang Ginoo. Amen, tanawa. Ingon diri mga igsoon ang kinaiya nga dapat pilion, okay? Naa diri sa Deuteronomio 11:13. Busa gikan sa inyong tagsa-tagsa kabanay, pagpili kamo og mga taong una maalamon. Okay? Maalamon mga igsoon, it means na siya capability mga kanang kamao siya mo plano, no? Bright siya, smart siya igsoon, maalamon as in, maalamon ka na bang naay alamag. Mao na yung maalamon. I mean, usana sa dapat na to nga pilion sa tao. Because I'm sure, nakakaroon diha nagpuyo sa inyong lugar. Kabalo na ka sa mga kinaiya, anang mga tawhana. Amen? Kung maapil ba siya aning gitawag og maalamon. Sa Bible man eh. Wise, smart, maalamon. So, nasa capability, igsoon nga, kamao siya mo gama og sari barangay, resolusyon ba? Kamao siya mo gamag balaod. Nasa ikasuggest ba? Dili kay iniksisyon, matogra dito, matogra. Wala ikatampo kay di iban maalamon. Ang maalamon, usa ni sa kinaiya, nga dapat i-consider sa atong sidan ugma, kamao ba gud ni siya? Diba? Kay basin, sa atong butaran, kita ray magmahay, muingon tayo ni kaon, bulok man to kung nabutaran, wa man day ayo. Diba? Ikaw ning buto. Mo na, sito itiksoon, before ni mo sida ng kagawa diha, or unsa man diha, senador, mayor or vice mayor, tanawa yung capability. Nasulod ba ninyang kaninga pulong, kaning gitawag og maalamon? Kamao ba kani siya mo gama og balaod, mo gama og resolusyon? Kasabot ba ka po ni siya? Kamao ba ni mo plano? Naa ba ka po ni siya mga suggestion og magsisyon or basin? Mag-atindan sa ni dito. Maglingkod-lingkod ra ni. Ang himuon ani, paminaw ra og pasinaw o pauli. No? Triple P ra ni. Pili igsoon matod pa sa pulong sa Ginoo. Usa sa kinaiya nga atong pilion igsoon kaning pagkamaalamon sa usa ka leader. Maalamon mga igsoon kana bitong naimuduol nila nga tao igsoon magpatabang na po ikasulti. Malamon man na ikasuggest nga mao ni maalamon dapat kay ang maalamon igsoon apil ang utok ani dapat kamao nay mga plano igsoon para sa kauswagan kalambuan. Dili kay ang trabaho igsoon ning daog na ilon na ang sweldo maura ilon mao ni wala na, di ba? Mag-attendance lang sa sesyon na mga flag raising ceremony maura pero way natampo nga kaalam ba
walay mga knowledge nga natampo alang sa kalambuan, kauswagan, pag-asenso sa atong community, sa atong lungsod igsoon. Mao nan ingon ang balaang kasulatan, ingon si Moises sa mga katawhan, pilian ng maalamon. Amen. So kanang inyong gilista diha nga kodigo ninyo ka inyong butaran ugma. Naapil ba ning gitawag og maalamon kamao ba na? Amen. Na ba na yung mga plano alang sa ugma basin ang himo na pagpangilad dira pagpangurakot. Amen. And usa sa part sa pagkamalamon igsoon nay kahadlok sa Ginoo. Kaya ang tinuod nga maalamon mahinadlokon sa Ginoo. Ang tinuod nga maalamon godly. Ang tinuod nga maalamon igsoon mubarog sa kamatuoran. Ang tinuod nga maalamon nagagad sa kabubuton sa Ginoo. Ang tinuod nga maalamon igsoon unsay maayo maoy buhaton. Never na siya motolerate og kadautan. Mao nay tinuod nga maalamon. Ug mao nay behavior, mao nay kinaiya nga dapat nato i-consider before nato sidan og mga adlaw ang nga ni kagawad, ang nga ni mayor, ang nga ni vice mayor, ang senador, ang party list. Nagsurveillance na ba mo kung maalamon ba na sila? Kaila ba ka nang imong butaran igsoon? Kaya ang atong desisyon igsoon mo impact ni in the future. Kay basin manaway ra ka sa imong iboto ba? Sa nagmahay man ko nganong ako ning gibutaran wa may hinungdan. Mingdool ko kay nagpatambag ko wadyo'y tubag. Way, klaro. Diba? Maalamon, may una nga gisgutan diri ni Moises nga may himuong pangulo igsoon, leader. Next, may katakos. May katakos, it means angayan ba siya? May katakos is kasaligan ba siya? Amen? No? Kapiyalan ba siya nga trabaho? May katakos igsoon. No? Kuan ba siya kanang mayo pong ihimplo? Takos man na. Di man ka mahimong takos kung di ka good model kay ikaw nga leader igsoon paminaw mo. Kanang gipili inyo nga leader. Tanawon man pud na ang iyang pagkinabuhi. Tanawon ang iyang pagkatao kung angayan ba pud siyang sulundon. Dapat sa leader, no? Takos gud siya angayan. Angayan meaning igsoon ang iya pong pagkinabuhi ingon nga ibutang ka lang kanang imong butaran igsoon ugma. Kuha na siya parents or amahan or inahan. Mayo ba po na siyang ihimplo? Kung inahan na ang imong butaran ug maigsoon, mayo ba po na siyang ihimplo as a mother? Kumusta ang iyang relasyon sa iyang pamilya? Kumusta ang iyang relasyon sa iyang igsoon? Dapat i-consider na nimo igsoon kay apil na. Dapat ang imong pilion o ratong pilion igsoon nga mga opisyalis, role model kay maunay gitan-aw sa kabataan. Angayan ba na? Kung amahan na siya, unsa man iyang pagkaamahan, mayo ba ng ihimplo? Basin ba ya og kanang kuana nanay mga dili maayo nga binuhatan nga dili kakuhaan og mayong pagtulunan sa mga kabatanunan. Basin ang nahibaw-an na hubog-hubog ra. Amen. Bantayi ang kinaiya diha nato makita kung takos ba na siya kay gingon diri nay katakos angayan siya. Role model igsoon mayong ihimplo dapat i-consider nato na. Amen. Kay kita ra po'y mawawan na unsa man to akong gibutar wa man ditoy maayo. Amen. I-surveillance, igsoon, i-appeal pa na ang iyang pamilya. Maayo ba yung relasyon? Kaya mauni, igsoon. Kung di gali na siya maayo, mudumala sa iyang pamilya, do you think maayo na siya mudumala sa atong lungsod? Maayo na siya mudumala sa ato ang komunidad? Nga di gali siya kadumala, di gali siya role model sa iyang family? How much more nga kadaghang tao sa lungsod? Kadaghang tao, igsoon. No? Sa atong community, igsoon. Na wala gali siya, dili gali siya kamao mudumala sa iyang gamay rang pamilya? Maunay tanawa igsoon, isurveillance sad na, no? Pangutana mo sa mga marites ayaw wala. Pangutana mo sa mga marites diha kay ang kaybaw ko karon nga naay upgrade ni ato ang mga naay mga radyo baktas. Pangutana igsoon og unsa joy kinaiya na nila mga tawana. Angayan ba ni? Di ba? Panagap mo diha og mga isyu before mo mag-shade igsoon kay ang atong desisyon og mga adlaw mo impact. Ingon ang balaang kasulatan, una, nga kinaiyang atong i-consider kaning gitawag og maalamon, ikaduha kanang may katakos, no? Angayan bagid siya, takos bagid siya anang trabahoa, no? Unya, apil na sa katakos, igsoon, deserving siya, kanang iyang pagkatao ba? Nabatay makatuna niya, role model ba siya as, kana bitang netizen, unsay tawag ana, ingon nga citizen sa ato ang lugar, maayo ba siyang panag-iingnan, kay maog yun na dapat, igsoon, amen? Ako ni balikon igsoon, no? I-consider ang iyang family kay kami alagad sa Ginoo. Matod pa sa pulong sa Ginoo igsoon nga ang kanang mga alagad sa Ginoo, pareha nako. Unas tanan dapat kamao na mo dumala sa iyang pamilya.
Kayong saon niya pagdumala sa iglesia sa Dios sa simbahan, kung siya mismo dili ka kamao mo dumala siyang pamilya, amahan siya wa siya klaro sa iyang pagkamahan, inahan siya wa siya klaro sa iyang pagkainahan. Kung sa iyang pamilya gali nga di niya kaya dumala, ag simbahan pagka ang iglesia, the body of Christ, the same sa nasa leader nga atong pilion ugma. Tanawa igsoon sa ilang family. Kumusta yung relationship sa ilang relationship sa iyang asawa, sa iyang bana, sa iyang mga anak, sa iyang ginikanan? Maayo bang ihimplo? Makakuha ba tag maayong pagtulunan? Kay kung dili gali na siya maayong ihimplo sa iyang kaugalingong panimalay, maglisod na siya og lead sa mga tao sa lungsod, kay dako man na ang lungsod. Amen. Mao na nga atong i-consider ni mga igsoon, na unsay gingon diri sa pulong sa Ginoo, sa gadli ni nga mga kuana, no? Malamon may katakos, no? Mubo ra man na. Og ang last igsoon kaning og may kasinatian. Ang kasinatian apil sad ni. Amen. Experience. Parehara ko ng mga apply tag trabaho igsoon. Inig pang-apply na to, magama ta to, natay bayudita. Una gina ang igsoon nga gi-consider para dawaton ka. Kanang naa ba ka experience? Amen. Kana bang naka-experience kay adto ka nito wa kay imong skills ba unsay skills nimo? Eksperyensyado ba ka aning gi-apply nimong trabaho basin magngangar ka niya, matugra ka, ingana igsoon. Dapat na ay kasinatian. Kung kagawad siya, imong butanan ugma, mayor, vice mayor, o senador, i-check ang background. Na ba siya kasinatian? Makahimo ba siya ani? Ang iyang capability, ang iyang mga experience, ma-apply ba niya? No? Kay basin, imo lang ang iboto kay sikat. Sikat chupoy. No? Sikat kayo, mulingko dito. Sikat ra. Sikat kay vlogger. Na may mga ingana nga mga kandidato, gablag-blag, no? Kay daghag views sa Facebook, no? Lahi na nang magdumala kag katawhan. Di magsilbi ng sikat, kinahanglan naka-experience. Kay basin, sige lang kapangunta, unsa man atong idea, sige lang kag pangutana, sige lang kag pangutana, dapat ikaw atong piliun, ito nasa siya'y kasinatian. Usa yun sa kasinatian, ito kana bitong, kana yung, na ba siya gitawag og gift of leadership, aside from that gift of leadership, or kana bitong kamaugid mo dala og tao, maugid na siya igsoon, nakasinati na ba na siya nga mauni, nakakita na ba mo nga nagplano-plano na siya da unya successful, no? Ana mga igsoon kay ang experience kinahanglan sad. Di na pwede nimo igsoon sidan or pilion na nimo ng tawhana unya ang naibaw-an na maura. Sikat ra, no? Kay naara ba mga ako di ko mandaot no, pero naara ba po yung mga ilado nga mga personalidad nga naa sa senador karon ng lansad. Kita ko gibahas gali sa uban, no? Igsoon again kaning tulo ka mga kinaiya sa Bible nga maoy giingon ni Moises igsoon, kinahanglan isulod ni nato. Kinahanglan i-consider nato ni before ta mobuto una malamon. Malamon mga igsoon in terms sa with regard sa balaod. Malamon kay kamao mo plano, kamao mo gama og resolution, kamao mo gama og balaod, kanang og naisisyon, naay mga suggestion, naay mga mo interrupt, kanang naay mga question, kanang kamaugid ba? Amen? Mao na yung mga malamon diha. No, kanang dili dali mailad. Nya dayon ikaduha kaning takos gid siya, may katakos. Amen? Takos gid siya. Then aside sa takos, no, kasaligan, kapiyalan, mayong ehemplo, panalangin ba na iyang kinabuhi, ana exor appeal man na. Lisod kay manguan kag mga badlungon og sa man na, di ba? And then kay kana man gud sila igsoon kanang atong pilion og mga adlaw. Mao sa nay ginalantaw sa atong mga kabataan, atong mga anak, mga young generation, gitan-aw na sila. Naghangad sila ana igsoon. So kung ang atong pilion mga badlungon, kita may posible nga blimon sa mga kabataan nga dili pa kabuto kay ngano man mao man natong gipili. Mao nang aton i-consider again malamon. Og ayaw kalimot igsoon part sa pagkamalamon kanang naikahadlok sa Ginoo. Ang tinuod nga maalamon mahinadlukon sa Ginoo. So kanang imong gilista karon sa imong kudigo, unsa man na siya nga tawo, godly ba na? Na ba nay kahadlok sa Ginoo? Na ba nay panahon sa Ginoo? Kumusta yung relationship ni Lord? Imo ba nang gi-surveillance og maayo ba na siya o relasyon sa Ginoo? Diyos nun ba na siya? Basin yawan o nagkinaiya? Basin ing kalit lang nagkamaayo karon kay eleksyon na? Kay manggawas na ba ng mga maayong tao nga kandidato kanang padung na eleksyon, magkita na ka sa lami kay nga smile kanang murag magkidlak-kidlak jud bitaw. Wow, sabaw nga sa una magmugot man ni. But how come karon maayo na kay tinagda no? Manggawas na karon. Igsuon timan Kristohanon ta. Natay Ginoo and we have the Holy Spirit.
Okay? Dapat kita may pinakawise nga butante. Amen. Kay naa tay Holy Spirit magampo taw kinsay angay gyud igsuon. Ayaw palipat, ayaw pailad sa lami nga katawa. Nga yan nindot kayong katawa nila igsuon. Pero wag ka kakita sa kasing-kasing. Kita mga tao ra ba kasagaran mo judge ta, maghimo ta og hukom base sa atong nakita kay nag-smile siya maay tinagdanong. How about the heart? Sigurado ba ka nga maayo ang motibo sa iyang pagkatawa? Maayo nang magampo ta igsuon kay giyahan ta lamdagan ta sa Espiritu Santo nga mao ni dapat. Amen. Ayaw pailad sa uwan-uwan, ay pailad sa kwarta. Kay mao naman kuno na matod pa nila, di yun na kontrolado na to Brad, pastor, naagi na. Ayaw pailad igsuon kaya ngatong desisyon ugma mo impact na sa tuang next generation tong mga anak igsuon. Nya basin magmaymahay pareha karon igsuon na ay mga naam kay bawom kita sa mga trending ron mga igsuon nga basta na ay mga panghitabo ron nga na mga tao ron nga wa mo angay sa napilian nila atong niaging mga eleksyon. Mao nag-blame sila. Ug naa man koy gikamahayan pastor na koy kaistorya. Katujong ning boto ko ni kuan, pirting lipata, pirting mahayan nga na bitaw. Sugot ta gana ta. Amen. Kung nailad man ta kaniadto ra to karon mag-start ta a new beginning atong pilion kung unsay gikonbiktar sa Ginoo nato. Amen. Atong pilion igsoon kung unsay gigiya sa Ginoo. Aside from that, pilia katong katong mga kinaiya nga atong gi-consider kay mga giingon ni Moises igsoon maalamon. Ug again, when speaking of maalamon, apil na diha ang mahinadlokon sa Ginoo, godly. Amen. Just nun. Amen. Mao na apil na kay ang tinuod nga maalamon nay kahadlok sa Ginoo. Kay daghag bright kayo pero way kahadlok sa Ginoo, mutulirit og mga dautan. Amen. So mao na maalamon din may katakos. Amen. Ang ayan, nasa capability to do anang iyang gilansaran igsoon. Amen. Unya, mayong ehemplo mo na pili igsoon, role model as a father, as a mother. Mayong ehemplo nga amahan, inahan, ang iyang mga binuhatan kanang good example sa mga kabataan. Ana bitaw nga mahimong inspirasyon sa mga bata ba nga ganahan jud ko niya nagtan-aw ko niya kay mao niya kung nakatunan niya no. Mao na igsoon mga role model. Panalangin ang kinabuhi. Amen. And then naay kasi natian apil sad na nga experienceado ba siya, no? Nakaagi ba ni siya nga nahimong leader unya ang iyang pagka-leader is nindot og impact, nindot og kanang mga feedback ba, no? Walay issue sa kwarta nga nangurakot or walay mga negatibo nga issue bitaw sa iyang pagka-leader, sa iyang pagka-pangulo or naba siya sa kumpanya unya nahimo siyang ana man na igsoon, no? Ana igsoon tanawa sa ang background i-check ang iyang experience kung sibo ba pod sa iyang gilansaran karon. Amen. Kay basin magmahay ta sa atong gipili igsoon. Pilia na labos tanan kung ako'y papilion pilia ang mga godly good. Kanang tinuod nga mahinadlokon sa Ginoo dili kay mingduol na simbahan kay eleksyon. Dili nang grabe kay nagludlod kay eleksyon. Pero sa panahon nga layo pang eleksyon, dili nimo makita igsoon nga godly. Amen. Kung ako'y papilion para ninyo pilia ginang mga mahinadlokon sa Ginoo. Amen. Kay kung ang atong pilion mga mahinadlokon sa Ginoo, in the first place nahadlok na sila sa Ginoo, mahadlok sad na sila mubuhat og dili maayo. Amen. Ang mga mahinadlokon sa Ginoo lang ang mutabang nga tinud-anay, dili mamuyboy kay mahinadlokon sa Ginoo. Ang mahinadlokon lamang sa Ginoo ang naay pagtagad ang concern sa atong lungsod nga tinud-anay. Kay nga naman, in the first place, nahadlok sila sa Ginoo. In the first place, kabalo sila nga ibutang sila na nga sitwasyon ang Ginoo nagbutang nila. Sila mga sulugoon sa Ginoo. Amen. Mao na igsoon, pilia ang may nadlokon sa Ginoo. Di kalikayan ugma na. Wa ko ni balikon sa panahon nila ni Moises. Si Moises kay dili naman maato niya kay daghan na kay mga tao ba. Nga dili na pwede nga magsigisig patawag kay daghan kayo mao na nga ningingon siya sa mga katawan sa Dios nga pagpili sa inyong mga banay o himuon natong pangulo kanang mga maalamon pagpili dia mga may katakos no mga naay experience kasi natian no pilian na kaya to nang himuong pangulo kay dili na ko maato kung ako ra daghan na kay mo pareha nato igsoon. Amen. Ugmang adlaw dili na kalikayan mupili na ta og mahimong sunod nga mga leader sa lungsod nato or sa atong nasod kay namay mga senador. Unta in Jesus name, I declare it, mapili nato ang kabubuton sa Ginoo. Ayaw pailad sa kwarta, kung kamangon mo karong gabi, pugson yun mo, no? Ayaw. Tandua tanan.
tandua tanan, pero ari na magdaog sa bullpen or sa unsa man na diha. Amen. Sunda ang conviction sa Holy Spirit. Igsoon, kung nailad na kaniaging mga eleksyon kaniadto ra to, karon paminawa ang Ginoo. Because I believe na ang Holy Spirit mo mando na to aron dalhon ta sa tao nga angayan igsoon, kay para ra pud na sa atong kayuhan. Ang atong desisyon ugma mo impact sa atong kinabuhi, mo impact sa kauswagan sa atong community, mo impact sa kauswagan sa atong nasod ug sa atong lungsod. Mao nang pilia kung kinsa ug unsa ang gusto ni Lord igsoon. Amen. Ako juning balikon igsoon, pilia ang mga mahinadlokon sa Ginoo. Mga tao nga Dios non igsoon nga dili pakaron ingnon. Because I believe kita igsoon nga ako igsoon 41 nako. Anyos nagpuyo diri sa among lungsod. Kaila ko tanan anang mga nanglansad. Nagsurveillance ko sa tanan nga ning dagan. Ingana ko kay dapat wise ta aron di ta masayop sa atong iboto ugma. Amen. Sumayong pagbuto og mga adlaw igsoon, and I declare nga ang ato jung butuhan ug mao ang kabubuton sa Ginoo. Ug sa tanan nga mga diehard kay sa inyo ang mga manok diha, unya mapildi gali na ang resulta kay ugma mo resulta man po na, no? Mo resulta na hapon or no, mapildi gali na chill, timan-i. Bisag unsaon na tug paningkamot. At the end of the day, ang pagtugot na sa Ginoo. Ang kabubuton gyud sa Ginoo matuman. No? Mao nang ayaw kayo palabi og dapig anang manok nimo kay wa ka kaybaw basin wa mo dapig si Lord ana. Nya ma-depress lang ka, ma-disappoint ka, mag-wild na ka ugma kay mapildi. No, ayaw. Kalma lang. Mao ni man Igson. God is in complete control. Amen. Mapildi man or mudaog ang atong gilabanan, pabilin ta sa presensya sa Ginoo. Sakit man kung napildi kay nang apil kag nangumpanya, pabilin sa presensya sa Ginoo. Walay mausab nga relasyon. Sports lang ta igsoon kay sa eleksyon dili tanan mudaog. Naginay mapildi, naay di palaron kay naay dili itugot sa Ginoo. Ug sa tanan nga mga nagtan-aw karon kandidato, kung dili man mo mapili og mga adlaw, then dawata lang na kay wala ta kay baw sa rason ni Lord. Nganong wala mo napili, maybe dili pa right time, or basta si Lord jud nasayod, or nagi-close ni Lord kay na siya mas nindot nga opportunity para nimo ana ra man na igsoon, wala itugot si Lord nga makadaot. Again, sa di mapilian ugma, dawata lang. God is in complete control. Ug sa tanan nga mapilian og mga adlaw, just keep your feet on the ground, no? Just stay humble ug ibayaw ang ngalan sa Ginoo, kay giposisyon ka diha sa Ginoo tungod kay gusto niya, dili gusto nimo nga kaugalingon. Gitugot gyud sa Ginoo kay pwede man gusto ka pero di tugot sa Ginoo. Amen. Pero madaog gali ka ugma, mapili ka sabot ana kabubuton ginas Ginoo, no? So kung if ever mapilian mo ug nay nagtan-aw nga kandidato, then just stay humble and give the glory back to the Lord. Kay kanang tanan gud igsoon nanay pagtugot sa Ginoo. Amen. Ang tanan kontrolado sa Ginoo. Mao na mga igsoon atong pulong sa Ginoo nga atong gipamalandungan karon. Again, akong balikon igsoon ug mga adlaw usa ni siya ka, let's say, event sa atong kinabuhi nga ang atong katungod atong buhaton ba o si tawag na kana bitong atong i-express ang atong katungod nga wala ta gipalit ato ang gusto nya labaw ta nang gusto sa Ginoo. So mao na mga igsoon nga pilia ang angay nga pilion ang angayan, ang capable, ang let's say good example, labaw ta nang godly kanang mga may nadlukon sa Ginoo. Kay nganuman ang atong kauswagan, kalambuan, pag-asenso sa atong komunidad, sa atong lungsod, sa atong nasod, nagdepende sa atong syedan ug mga adlaw. And lastly, mga igsoon, before you vote, pray. Pray to God, istoryahan Ginoo. Amen. Paminawa siya. Ayaw paminawa ng uban nga mga sweet talks. Bitaw nga mauni ano ayaw. Paminawa si Lord. Kay daghan og nagbuhat og mga maayo nga mga kandidato atong niaging mga bulan, pero ila nitong gibuhat isip pa kitang tao aron butaran sila ugma. Ang nakasayod, ang nahibalo sa tinuod nga kondisyon sa kasing-kasing ang Ginoo. Mao nang before we vote tomorrow, pray. Ampo istorya si Lord. Giyahan ka sa saktong tao nga imong butaran og mga adlaw. Godly kabubuton sa Ginoo. Amen. Let's pray. Father God, thank you for your word, simple word tonight.
imo mi gipinumduman sa angay namong buhaton ng mga adlaw, because I believe tomorrow mabisi mi. Unya tomorrow among i-express ang among katungod isip, butante ginong isip lumulupyo sa among lugar. I pray Lord nga matag butante nga nagtan-aw karon giyahan nimo kami kung kinsay angayan gud Ginoo. Kana jong gusto nimo Lord God. Kay usahay ma-miss me Lord God, ma-miss the point me kung magtan-aw mi sa ilang binuhatan sa gawas, but deep in their heart, from the inside, ikaw ang labing na sayod. So Lord God, para dili mi masayop, giyahi mi Ginoo. Ikaw ang among paminawon, lamdagi mi Ginoo, ang among kamot giyahi nga matunong mi kung kinsa among i-shade kanang imo jung kabubuton, kay dili mi gusto nga mag-blame mi sa among kaugalingon at the end of the day kay nasayop day mi. So Lord, let your will be done. Ikaw na'y bahala Ginoo. I believe you are in complete control of everything. Thank you for your word. Salamat Ginoo. And Lord, right now I continue to pray to all of the viewers, followers in this page, Lord God. Continue to bless them. Continue to provide all their needs, and I continue to declare healing. Kung naay mga nagtanaw karon nga naay balatian sa physical, naay mga naayo pero dili pa kumpletong kaayuhan, I declare complete healing in Jesus name. Kaayuhan sad sa ilang emotion, Lord God. Kung naay mga nasakitan diha, nasamaran sa dugan, I declare healing, and I declare financial breakthrough sa mga naglisod financially. Sa naay mga utang, I declare Lord God nga imong tagbon ilang panginahanglan. Tanan nilang problema nga giatubang karon Lord God, tagaig solusyon. Sa tanang nagtan-aw karon nga gusto Ginoo kaluwasan sa ilang whole family, I declare salvation for their whole family in Jesus name. The relatives, tanan ilang mga igagaw, kadugo, I declare your salvation in Jesus name. And sa tanang nagtanaw karon Lord nga nag-struggle sa ilang relasyon kanimo, kay ning distansya na sila Lord, tabangi Ginoo nga ang ilang first love mabalik Lord God. Kay kung sila ra wala sila mahimo, I declare Lord God that you're gonna make a way for them to nga ma-renew, ma-refresh ang ilang first love, ang ilang fire diha kanimo in Jesus name. And also Father God, I pray sa mga na-depressed Lord God, tagay kalinaw ilang unahuna, tagay paglaom, ilang kasing-kasing Ginoo in Jesus mighty name. Tanan ug sanay nagtan-aw karon diri Ginoo nga still gapos pa siya sa makadaot nga bisyo or na siya addiction nga iya sa kaaway, iya sa demonyo. Right now Lord God, I declare deliverance in Jesus name. Mga bugto ang talikala ni Satanas sa pangalan ni Jesus in Jesus name. Salamat Lord God, salamat sa milagro, kaayuhan Lord God. Ug nining taknaa Ginoo among dawaton ang kadaugan, dawaton namo ang kaayuhan, dawaton namong milagro gikan kanimo among ning gidawat Ginoo. Uban sa dakong pagtuo, himo lamang ming angayan, himo aming kasaligan, himo aming takos, himo aming kapiyalan. Mao kining among pag-ampo amahan, amo kining gipangayo ug gipasalamatan daan pinaagi sa ngalan ni Jesus nga moy among bugtong ug personal nga manluluwas. Amen and amen. Hallelujah. Indayneri katakutan birunyo. Minglansad ka sister bitaw. Sakto, amen. Kabubuton yun sa Ginoo matuman. Shout out, okay. Pau Kabit from Kingdom of Saudi Arabia. So, no? Mao na nga to ang mensahe karon igsoon, may tungod ni sa tumbuhaton ugma kay importante magpuni, no? Narita mahaylo ba sa unsay mga deception, mga tricks bitaw para mobuto ta nila pero dili day sila ang angayan nga butuhan, no? So that's all for tonight. So medyo unique ang atong mensahe kay may tungod sa eleksyon, no? Kay naman gina kinahanglan man kita mobuto og mga adlaw. Again, good luck and God bless sa tanang mga police officer nga asa mo ma-deploy og mga adlaw sa eleksyon. Bantayan mo sa Ginoo, tagaan mo kusog in Jesus name. And again, see you next time igsoon. Ang himaya og dungog akong ibalik sa tong buhi nga Dios, and I pray and I declare that tonight sa atong pagpahulay ubanan tas Ginoo, ang Ginoo magabantay kanato yang presensya, safety ta safe and sound nga mumata ugma og excited mo buto sa kabubuton sa Ginoo. Amen. And sa tanang mga OFW adlawan ron diha, I declare that all the works of your hands i-bless ni Lord. Tanang mga naka-permanent resident diha, tanang mga seaman, ang Dios magapanalangin kaninyong tanan. Amen. So again, that's all for tonight. Ang akong ikabilin yung mga igsoon. Ampo, amping, abante. To God be all the glory. God bless. Okay, good night everyone. See you next time. Good luck for tomorrow. God bless. Maayong pagbuto.